Oh, palangka rin muna. Kagunar akong giadto ko na dito. Ibuyak ra kon sila kadula. Di mataw no. Ay! Nasa ko sa ang papa mo na hid ko. Pa, nasa ko silang kabadi. Oh, sige. Ay, kuan ito ha. Kung ato ka dito, dili mo sa bubuyag ha. Badi! Badi! Dula ka! Ito may igo na na. Kunay, ay limbong-limbong ako. Na. Uy, naigo! Uy, kung ito naigo! Na! Ay! Pa! Hindi mo na ulag. Asa mo di mag-awayay mo? Magdula ra dili mag-awayay. Salon man ang sinubagay na mo di pagmunalan na tamuro. Nalimbong mo siya ako. Adi, undangan na niyo dula. Betul na. Oh, bahin na ninyo na. Oh. Ikaw, wa na may limbong-limbong ay, wa na may dula ay ha. Oh, uli na sa inyo ha. Uli na kay mag-awayay mo. Di matuno na magsinumbagay mo. Kunya katong imong amahan mo laban ra pa to dayon. Uli na ha. Uli na kay di na mo mag-awayay. Sumbong ka papa mo utok mo. Kumado ka na mo papa. Gantay. Ma, Bro, saman. away kong... Juan, Nugi away makambutan, makaya pagkabata. Sino nga away ni mo? Tuto na to, tuto. Saman. Juan, badi. Tuto na to, sarapit ang palay na. Yun, sa maday ka. Sumbag. Kaluuyan ni mo anak kaka, oy. Gilatos po mo undo ko siyang papa. Kaluuyan sa mga anak, o di man ibugoy. Tuto na to. Tuto, loig ko asag yun. Kanang banaya. Kali, asa mo nga away ni mo dahil? Ina. Ano yun yung amahan na sa? Ano yung amahan? Yung lagi po unan akong anak, di ba ba? Ay! Sir, lapan-lapan na kani. Bukod ni kulay akong batao. Ibuyag na sila, nagdula na sila diha. Kunya, kay imong anak limbungan mga Ito indako. na ba? Wala ko na bunalay ba? Butar ka ng anak na ko. Palagi na ako na Oh, bunalay. napapamina sa istorya na, istorya. Wala ko na bunalay. Klaro, klaro. Wala ko na bunalay. Klaro. Sa tinood eh? Tukag klaro yung kuan ba? Ha? Tinood? Tinood kita eh. Di tinuod lagi. Muna ka sumbag ni mo? Oh, Kaya mo tinood ni nga bunal mo ni? Wala ko gabulan anang barataan na. Anak? Ibuyag anak lang, nakalong anak, para ka ng anak. Oh, palangka rin muna. Kagunar akong giadto ko na dito. Ibuyag ra kon sila kadula. Di mataw no? Ay! Dito nagtapos ang mga video guys. Akong kauban si Boy Nansoy. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para updated mo sa among video. O kaya mo kalimot sa pag-kulko o pag-tuslo. Ay! Boy pala. Ay mo kalimot pag-subscribe, pag-share, pag-like, o pag-all. Okay. Bye-bye! Bye-bye. God bless.